Matod pa sa kong anak guys, kay nanagat ng gabi eh. Doon ako no'y isda guys. Ako na po'y gitahasan niya pag baligya guys. Kay ito pa man siya sa lawod, nibalik man. Nanagat o gabi eh. Nanagat o gabi eh. Nanagat na pugkadlawon. Kay hunahuna ni jaway isda sa buntag. Makaisda po siya sa gabi eh. Mo na nga atong subayon guys og unsang isda ah. Mo ni yang isda guys. Ubay-ubay di ay oh. Mga upat ka buok kuan pagi. May isda. Ato nirong ipatimbang guys. Karon og moabot tong atong labasiro. Wa pa diha gatong labasiro ah. Sama sa gihapon guys si Bert, wa gihapon managat. Kaya nagpaalim pa guys. Napaalim pa sa iyahang gibati. Ang nanagat ron si Alvin, wa day pod kay namrian sa kayan oh. Kaya namulinaw siya gabi guys, nakuha siya duha ka STM. So gikapoy tingali to, ana to siya managat. Si Bert po Junior, gabi ira po nanagat guys. Doon na po iyahang isda. Upat po kabuok. Wala ko ka-video guys, kaya nakatug na ko. Di naman ko pukaon sa kong anak kung makatug na ko guys, kay gahi na po ko kabalik og katug. Muna nga, wala lang ko niya pukawa. Ang gisidnan naman ko niya og picture sa isda gabi eh. Ato sang huwatan tong labasiro guys, katong baligya tong isda guys, nga to sa punto ah. A few moments later. Ano na punta sa bukid guys. Yan jo madjud ko nila nga moadto ko sa bukid kay naluoy ko ba kay among lagkaw guys. Ara nang bagnuta. Pila na kamans nga wa ko kanhi ani guys. Ato makita nga ara nang sagbuta. Unang gibota ko guys, maghaling ko. Imo ko maglusod og haling kay magdamang ko daan og ihalingay. Una nagtapok ko kahoy ani guys kay ako ang halingan. Kay basin og naay mga mananap. Mao na nga una jud ko og daob guys. Di kay sa disgrasya. Ako rang usa ani guys kay ang gahatod nako ni balik ko dadyon. Ni sitra ni og oras nga kuhaon ko. Di lagi ka panagat si Mister, di po kalakaw, so ako ra yung taon nga adiri. Aring bukid na mo guys sa may lagkaw. Luoy po kay tanawon ni among lagkaw guys. Nga wa dyo yung taoy kataw-tawaan ni oh. Sagbot na palibot guys. Ako na hinluan kay simba ko og kanang na ay wildfire bitaw. Apel sunog ni ang lagkaw.
Ado naman ko kamuti ani guys. Ato ko nung pangamutihon og naa ba. Hello guys. Mga unta guys. Pagkakaroon guys, ako ramay nitungas dito sa bukid. Kay ag-aho lagi mga sakop guys, di mangukuyog kay dunay mga trabaho. Dati man og panagat guys. So kita ray natanda ning dapita guys. Mga unta guys. Doon na po ko nadaginot ng mga kamuti guys oh. Apoy utanon guys. Mangutan po ta guys oh. Mangutan ang uban unsa man na utanon. Kag miyong kagbuwak mangyamid man. Bagdata ani dito sa baybay guys oh. Kay atong paliwaton kay kami ni nga kwan. Ato na isod og kaang dito guys kay murag atong utanon ning takway ani og magkalaghan oh. Dali ra man mo daghan kay imo man pikas-pikaso na. Ana dali ra. Tanong ganit ag buwak nga di ta kakaon kini pa ba? Lahit sa dahon guys kay puti. Puti og unod. Kari violet ra siya guys. Ato po ning padaghanon dito kay oh nanay takoy oh. Nahibuong man ko guys kay pag anhin nahos ni agit dagha man kayo ang dagko bitaw habog na. Karon jamon naman. Urag di kaigwang tingali guys kay lang naman ni utanon. Nahibuong man ko. Ha? Tay ni mukaon tag kita rang usa di kita ganahan ha. Kita ganahan mukaon guys so kita ra poy mo kita rang usa. Ang ideya ni guys dili lang nako yutaon ang paghindo ba kay kanira bang dapita guys, tubigan, mabahaan ni padong ito ba? Gusto ko og magtanom anira sa sod sa ligid. Kaya hindi ibanlas ang yuta. Nakadaginot man pukog kamuti guys. Para similya na mga kamutiha. Pag aninaw ka nang puspos naman. Wapadyog ko kaadto sa among bukid dito sa pikas yuta guys. Bawag
Mananom ko dito aso kog mga similya oy. Pa man koy kamuti bakas bye-bye makakuha ba ko kog similya adto. Hala, kapit masunog. Kapit masunog. Tambok ni sa una guys pagdana ho. Anto na puspos. Di balik na pud si Jaog kagwapa. Ya guys. Una nga ako na po ni siyang ipadagahan. Kagwapa sa buwak. Ako tanidad unig to bye-bye. Ay laman kay ala ni ayon siya diri ah. Gwapa kaya guys ah. Amo pong sili naunhan mi oh, naunhan mi sa langgam. Sa langgam. Tung suruyon ari guys. Di maguko adlaw-adlaw mo anhi dinhi guys. Mo anhi ko ani og tugtan ko. Di maguko lato ara gisaging ah. Ay saging guys oh. Nakita niyo na guys. Ha? Hinog na no? Ha? Tapos ubos. Og naay mo kuha na ko guys kaming duha adto mo adto. Kasabutan na gito si ilalaw. Di na harus makita. Mana kog haling-haling. Ang gihaling-halingan guys. Okay. Sagbot pa ah. Agdi lamang kanisukol man sila. Kuwang ani guys pag kultivate na sa yuta. Wa pa man po tayo higayon. Mangunod na lang na di pag yuta nakahambok. Layo-layo mo ganing dapita guys. Mga 20 minutos pitidagan sa mutaw 20 o 15. Wa pa man maghinlo si Bert dito sa ibabaw, sa bahin sa kuan, sa bungto di. Ako na lamay ni anian. Ah, gabi guys oh.
Ito ni puson kay basig malimtan ni. Ito ni puson ni kay basig malimtan. Ay, pasalamat na guys kay abot si Junior. Ayun na, diretso na na. Ipuok pa ni mulog kay maot ng hinog na jud no. No? Ingon ni manong naapa ko na ikuan. Dong. Dong, puo ka dong lakay maura ba na makahatag sakit sa saging dong ka nang puo ka pag puo ko kanang wa nay. Ay to tingali usa oh. Sunod na to. Bakag bungag kapayas adto. Nakita. Si Alex ron. Doy. Si Alex ron. Aras pinaupa, pinaupukan. Hindi lagi. Gato uman ug di pa kamo uli. Gato ug di pa kamo uli. Sige ra. Sige asa isa na. Asa na sakto na. Sakto lang na kadugan na, madugan na ta. Tilaw ko na. Tilaw. Ari na, ang binabungay bek ako sipi. Sipi ano to atong ibabaw. Awire na. Bibi bitaw na. Kay bakilid. Pa! Ikaw din Alex. Mapapoy pag-abot ni Bert. Hey. Sagbo to si ibabaw. Mapapoy pag-abot ni Berto gihapit ko na nag-abot na hinuon mo. Nakato na mo pa? Nakato na mo? Diya pa maniud to pa sila.